Nagpahigayon og imbestigasyon ang Tagum City Police Station human madawat ang tawag ni Honorable Marlon Rio, ang kapitan sa Barangay Mankilam, alas 7:55 sa gabii niadtong Nobyembre 19, 2025, kabahin sa nahitabong pagpanghold-up sa sikat nga delivery hub nga nahimutang sa Purok Galingan, Barangay Mankilam, Tagum City. Sa report, ang mga biktima giila nga si alias Kaka, 34 anyos, admin generalist, ug si alias Tor, 29 anyos, delivery career. Base sa inisyal nga investigasyon, nag-audit pa sa remitted proceeds ang duha ka empleyado pasado alas 7:27 sa gabi sa maong petsa. Dihang kalit nga misulod ang duha ka lalaki nga wala mailhi og mideklara og hold up. Ang suspect nga nagsulob og gray hoodie gituhang mitulis og kapin 11,000 gikan kang Kaka. Samtang ikaduha nga nagsulob og yellow long sleeve o gray cap, mikawat matud pa og kapin 19,000 gikan kang Tor. Human makuha ang kwarta, dali nga naikyas ang duha ka suspetsado padulong sa wala matino nga direksyon. Nagpadayon karon ang follow-up investigation sa Tagum CPS aron nga maila og madakpan ang responsable sa maong krimen.